Imong pangandoy sakyanan, balay ug yuta. Pero imong sweldo unom kagatos ra kada adlaw susamaw ka. Imong pangandoy sakyanan ug balay. Nindot nga yuta nga ikaw ray tag-iya. Kada gabii sige kag handom ug plano. Pero ang pitaka murag pirming walay sulod. Nagtrabaho ka adlaw-adlaw nga kugihan. Singot ug kapoy imong gipuhunan. Pag-abot sa sweldo malipay ka gamay. Pero human sa duha ka adlaw nahurot na di ay. Kay naanay notification sa cellphone. Your parcel is out for delivery. Karon nang hurog ang kasing-kasing o kalipay. Bisan kabalok ang peligro na sabni sa budget nga ginagmay. Imong pangandoy sakyanan, balay ug yuta. Pero imong sweldo unom kagatos ra kada adlaw susamaw ka. Pag-abot sa parcel nga pito kagatos ang bayranan. Ang damgo nimo sa mansyon na usap ug karton sa atubangan. Sige kag ingon last na jud ni. Pero kada sale murag mawala ang imong utok gamay. Sakyanan ug balay unta ang target sa kinabuhi. Pero parcel ang unang moabot sa imong pultahan pirming. Kada alas 12 sa gabii mag-scroll ka. Naanay discount, naanay voucher nga makita. Imong karpuno na murag mini grocery. Bisan ang uban nga item wala gani kinahanglanon lagi. Napay sapatos nga parehas sa daan. Naapay tumbler bisan tulo nakabuok sa balay. Naapay earphones nga maayo pa man ang usap. Pero tungod sa 15% off na pildi nasab ka. Nangguta na imong amigo pre, nakaipon na ka. Ningi silang ka ug hinay nga nakatawa. Wa palagi pero na ako'y parcel mo abot ugma. Maora jud taw ng kalambuan nga makita. Imong pangandoy sakyanan, balay ug yuta. Pero imong sweldo unom kagatos ra kada adlaw susamaw ka. Pag-abot sa parcel nga pito kagatos ang bayranan. Ang budget sa tibuok semana na himong handumanan. Sige kag damgo nga mahimong dato. Pero ang reader mao'y pirming makailan nimo. Kung naanay manuktok sa get, malipay dayong kakay basin parcel lasab nga imong nalimtan. Nga gi-check out di ay gahapon pa. Ayaw ka balaka, dili ikaw ra ang nakaagi. Daganta nga na pildi sa sale o free shipping lagi.